Amen? Buot pasabot, ang paghinulsol o kapasailuhan sa sala, kinahanglan iwali ngadto sa tanang kanasuran, sugod sa Jerusalem. Amen? Hallelujah! Buot pasabot, wala naggikan sa Pilipinas. Gikan yun dito igsoon, diin asa ang mga katauhan sa Dios. Hallelujah! Praise God! Muna punto igsoon nga kini ang paghinulsol, dako kay muan alang sa mga katauhan nga kanunay nagapangita, hallelujah, sa atong buhi nga Dios ug nagatuo sa iyang pagka-Dios. Amen? Kung ang tao dili maghinulsol, unsay mahitabo? Amen? Hallelujah! Ang tao igsoon sumala sa gikaingon sa Dios nga ang mutuo maluwas, apan ang dili mutuo pagahugman sa silot. Hallelujah! Ano na ba'y Kristohanon nga nakabig nga wala maghinulsol? Ang tumagwala, kaya ang tanan nga nakabig sa Dios naghinulsol. Amen? Buot pa sa butik soon, dili man ta mahimong Kristohanon kung wala ta maghinulsol. Amen? Kano sa tanay mong Kristohanon? Sa dihang nga gidawat nato si Kristo. Hallelujah! Praise God! Muna yung punto soon nga niining kinabuhi ang paghinulsol dako kay muan alang sa iyang mga katauhan. Ang paghinulsol mao ni pagbiya sa pagpakasala, pagbaton sa kinabuhing walay katapusan, pagsungkit o pag-angkon sa atong mga sala o pagpaubos sa atong kagalingon, ingon nga mga gikatudloan, gigiyahan sa pagtudlo diha sa paghinulsol. Amen? Hallelujah! Praise God! Muna yung mga punto igsuon nga niini, kinahanglan ba gayon itudlo ang paghinulsol? O sa igingon igsuon sa ikaduhang Timoteo. Ikaduhang Timoteo 2:25 igsuon. Ingon siya, uban sa kalumo, kinahanglan iyang may pagamaymayan ang mga magasupag kaniya. Kay tingali baya itugot ra sa Dios nga sila managhinulsol ug musangko sa pagpakaila sa kamatuoran. Amen? Itudlo, imaymay, iwali, praise the Lord. Kaya nga naman, basi itugot ra sa Dios. Amen? Kaya ang Dios ramang gimutugot sa tanan. Amen? Salamat sa itong buhay nga Dios igsoon nga niining kinabuhi. Hallelujah! Iya tang gitagaan o dako nga pagtagad, iya tang gihatag igsoon, gibutang, hallelujah, sa igog agayan natong pagabuhaton nga niini mailhan ta nga usa ka tawo nga mahinulsulon, usa ka tawo nga nagbaton og Dios, usa ka tawo nga adunay kahadlok, hallelujah, gikan sa Dios kasing-kasing nga mahinulsulon. Amen? Ang paghinulsol mao kini pag-counseling nato sa atong personal nga relasyon diha sa Ginoo. Amen? Hallelujah! Kanabang gusto nimo ikumpis igsoon, kinahanglan ka muhatag og mga pulong paghinulsol. Amen? Brother, saylo ako. Diya nato na buhato sa Ginoo, Lord, pasaylo ako Ginoo. Hallelujah! Kaya ang pagbiya sa pagpakasala, mao na ipaghatag nato dako nga pagtagad sa mga pulong sa Ginoo nga mugiya ka nato padulong sa kaluwasan. Amen? Palakpakan nato tong buhi nga Dios. Hallelujah! Salamat sa tong buhi nga Dios igsoon. Nga niini nga higayon, iya tagi katudluan, hallelujah, nga kung moabot man igsoon ang pagsapgaw sa mga balaan. Amen? Mahimo na tanggawas nun nga moatubang sa atong buhi nga Dios. Amen? Hallelujah! Kanabang ang atong pag-alagad wala tayo gitanaw nga kapakyasan sa uban. Amen? Kundili ang atong gitanaw, ang atong lawas, ingon nga buhing halad, hinagpunon at ubangan sa Ginoo, madala nato diha sa ginarian sa Dios. Amen? Palapakan nato itong buhing nga Dios. Hallelujah! Salamat sa itong buhing nga Dios. Igsoon ni matawag sa iyo sa kabuntagon, sa atong Sunday School, igsoon nga ikatugot sa Ginoo. Amen? Hallelujah! Nga makabaruta nga mga matinudanon. Pinaagi sa paghinulsol, ania kita sa iyang taliwala. Kay sumala sa iyang gingon, igsoon, hallelujah, praise God. Ang paghinulsol, amen? Hallelujah, mauni pagbiya nato sa pagpakasala. Amen? Mauni gingon igsoon diha sa ikaduhang Pedro igsoon, hallelujah, 5:17. Praise God. Busa kun ang tao ana-anak kang Kristo, siya pag-unang binuhat. Ang daang mga butang
nagpangagi na, tanawa ang mga bagong butang, nagapangahimpot na. Amen? Buot pasabot kung kita na anak ang Kristo, ang mga bagong butang na anak ka nato. Kaya ang daang butang, ibiyaan naman nato pinaagi sa pag-hinulsol. Amen? Og ni Ana igsoon, o sa giingon igsoon, hallelujah, diri sa size, 17 igsoon, ingon siya, busa panggula ka mo, gikan kanila, o magpalain ka mo, gikan kanila, o nagaingon ang Ginoo, ayaw na ka mo paghikap o mahugaw, o pagahinangpon ko ka mo. Amen? Hallelujah. Kaya ang tanan igsoon, nga dili kabubuton sa Dios, usa na kabutang hugaw at tubangan sa Ginoo, kay ingon nga kita, mga iglesia sa Dios. Amen? Hallelujah. Gusto sa Dios makaplagan ta nga walay kunot buling umansa iya sa iyang kaliwala. Amen? Palakpakan na tatubuhin ng Dios. Hallelujah. Salamat sa dinigson ng matahog sa iyo sa kabuntagon, no? Ang atong Sunday School diya sa paghinulsol. Praise the Lord. Atong tinguhaon nga niini ang atong kinabuhi usa ka may nulsulon nga tawo at tubangan sa Ginoo. Amen? Praise God. Hallelujah. Palindog tayo igsoon. Praise God, hallelujah, salamat sa tumbuhin nga Dios. Hallelujah, sa malugpuson igsoon nga mga pagtudlo, alang sa kasiguraduhan sa pag-akak, padulong sa atong kaluwasan. Samtang sumato tayo igsoon, uban ang paghatag sa atong Sunday School offering. Praise the Lord, hallelujah, atong awit at tumbuhin nga Dios. Hallelujah, sukad pa sa sinugdanan.